Ako si Anthony Serio, participant sa PH 1917 sa Rivers of Life Fellowship. Ug ako mong amahan ni Patient Serio, nagpuyo sa Purok Emmanuel Tubod, Iligan City. Akong isaysay karon ang akong kasinatian ug among kasinatian may tungod sa nitabo sa bagyong Basyang dinhi sa atong syudad nga nahitabo niadtong Pebrero 5 tuig 2026. Dili lalim ang among kahimtang samtang kami nag-atubang sa mga bagyo ni atong panahona tungod kay wala kami mag-expect nga ang tubig mudako hangtod nga mulapaw sa ikadong indana sa maong balay nga among gisakan sa akong bayaw. O kana nahitabo man gyud apan kami alerto gyapon ug kanunay nagaandam ug among ginahuna gyud ang among kabataan upat ka mga bata nako kauban si Patient Serio o duna pa tulo kay igsuon niya among ginahuna nga sila maluwas ug kana mo among giuna paghimo samtang ang tubig milapaw na gyud sa ikadong indana ug miabot na sa among duola sa among hawak among giablihan kauban sa kumbayaw ang atop sa iyang balay giwalis ang sin ug among isa-isa pagtunol among kabataan nga gagmay gidawat dito sa taas unya gipahiluna dito sa babaw gipalingkod ni atong atop aron nga dito na lang magkapahulay hangtod nga hangtod sa pagabuntag dayon kami mga ginikanan na ginahinay po may katkat dito sa babaw sa among atop aron kami temporaryo nga makapahulay ito samtang kami nagapaabot nga din ang tubig mulurang gikan sa tubig baha sa bagyong Basyang. So dili lalim mga igsuon na among kahimtang dito nami sa atop sa oras nga alauna sa kadlawon kami nagpaabot nga ang tubig mulurang ang baha mohubas ug among kabataan usab dili mahimutang nagsigig hilak ang uban tungod sa katugnaw ang uban walay tulog kang uban mo ginikanan wala gyud may makatulog hangtod naabot na ng alas 3 kadlawon ug amo sa debate nga mikusog na sabang ulan kauban sa hangin apan kami wala mawadi paglaom kay kami nagunahuna naman nga safe nami sa maong atop kay naami sa habog nga atop sa balay sa among silingan ug mao kana ang nahitabo ni atong panahona so kami maginikanan kanunay kami nag alalay sa among mga anak kagagmay pa amo gigulitan sila kay basi unyag managan tungod sa kahadlok tungod sa karatol tungod nagkurog-kurog naman sila way mga tulog so kami ang ginikanan mao ginag-alalay samtang ang uban nagunit sa payong ang uban usab nagpandong sa maong trapal aron nga dili kay mabasa kaming tanan dito sa mga ato so mao na ang among kasinatian apang abot sa alas 5 among gitan-aw ang tubig napaghapon hinay kay ang iyang paglurang tungod kay ang mga lapok nga baraman dito sa mong kanal mo na nga hinay kay ang flowing sa mong tubig maong tubig baha so naabot na ang alas 6 sa buntag ang mga bata napaghapon sa atop samtang ako isip usa ka amahan mihinay pagnaog sa silong sa second floor ug ang gitan-aw ang tubig sa maong dapit sa hagdanan may anam nagkahubas samtod nga dili na tama sa undughan ug mao ni nahitabo igsuon minaog jud ko ug among gilili kauban sa asawa gilili namo ang balay namo unsa nahitabo pasalamat bis Ginoo kay wala siya natumpag tungod kay ang haligi niini lig-on man sa pundasyon apan among gilili ang sulod dito napuno sa lapok ang among mga gikan sa habol unlan banig among mga plato kutsara ug among mga sinina tanan gikan sa gagmayng bata o ngadto sa mga ginikanan nahurot kabasa sa tubig